Di ba si Marga man yung anak? Unya, Oh. ikatot ba kay na si Daniela? Masig ang hito po no. Unsa? Igatot bitaw pod si Marga. Kulang mata ato. Liwat baya. Ah, Kana pati si pong artiya. Kana si Daniela, una siyang nabiktima. Kani-ganing ilang maid, si Manang. Oo. Ganang manang, murag ganang. Mao ni inahan ni. Murag mao na inahan ni Daniela. Kay bisag asa. Oh, murag mao. Si Robert ang ama. Oh, ana. Si Robert, magandang kuan ba? Kay murag gikuha na sila ba. Lugaya pod mahuman. Ay Maglay. pang general daughter kay Mao gani nga ate. Oh. Hoy, tapos naman general. Ah. Mao na mo balik na si Kuan Robert. Ay, oh, balik to. Ay, oh, kay naman dito, no? Namatay. Wala pa man to namatay. Wala namatay di pagkatapos. Wala namatay si Robert. Wala. Katulikuan ba? Pero mato na to diya sa... Wala dito lang sa- gipatay kay mo ato pa man Sa ginto. Ginto. Bisag patay na mas. Dito. Mao dyan ko iyong ko nila niyo kung ubas dagat. Kaya di ko kita sa kanina.